it's me again, Honey, and welcome back to my channel. Kuha niya ang atong buhatong karon si ang atong buhatong karon sis kay i-review na ako ning bag-o nga Daydream. So karon nga video mga sis no, klaro man sa title na pod nga mag-review ta sa bag-o nga Dream Delight na set ba tawag? Basta bag-o ni sa McDo ang mga food nila. So yeah, ato siyang tilawan nato kung lami ba jud siya and kung worth it ba siya nga paliton. So first of all, ay sabi tsaka man akong buhok. Uy, maglagot man dayon ta. Ano, okay ra? Okay ra, sige. Go. So first of all, naatay classic milk tea. Ang tawag ani, wait lang ba ang resibo? Kay basig. So naatay classic milk tea na with pearls. Mao ni siya. Siya tag 75 pesos. Okay, tilawan na to unya ni kung worth it ba siya. Okay. So next kay napay koy large fries. Kanay. Nanon ako'y large fries. Kay di ba kasagaran sa ato, hilig magsawsaw og fries sa mga Sunday. And daghan tag Sunday diri adapita no. So i-try na to na unya kung lami ba siya kung isawsaw siya sa Sunday nila nga mga bag-o, right? So, ang next kay Rich Choco Pie, Nara. O, diba? Nanay katapat si Jollibee na Chocomalo. Chocomalo ba to? Na parang s'mores na pie. So, mao ni siya. Tanaw na to kung lami ba siya, kung unsa siya nga pagka-chocolate. Kaya uban chocolate, diba? Parat. Na uban chocolate paet. So, yeah. Lahit ng parat nga chocolate mga sisi na ta. Ang next kay kaning Sunday with Pearls. Kaning. This reminds me of kanang KFC good. Na sila inani pero dili pearls. Murag gulaman. Keme. Nata di ko nga brown. So, yeah. And then, napunta dire Oreo na McFlurry. Na ato na siyang tanawon unya. Unsa jud iyang itsura, no? Kay murag amoy coffee gid siya. Yes. Okay, so, ang next nato dire natay regular na hot fudge. Ana, kay para ma-compare jud nato kung mas lami ra ba jud ang original na hot fudge kaysa aning uban, okay? So, di ba mga sis, gabi na kung ingon sa kung niagi nga video nga diet sok. Diet jud ni sis. Mao na jud ni diet sa ako sis. No. Nako i-introduce sa inyo. Wait lang, ayaw sa. Nako i-introduce sa inyo nga bata, no? Kailan naman siguro mani nga bata. So, mo appeal daw siya, naara siya, o, di ba? Wala siya kahulat. Naube, sit down. Hey, hello guys. What's your name? My name is Blake Byron Bacana. Natay bata kay ang bata bayot dili kabalo mamakak. So, ato siyang pakuanon kung patilawon kung lami ba jud siya o dili. So, lahi ang ako kay ako pang adult level naman atong taste test diri. Siya kids content. Okay, so unta lang no dili ko i-bash kay nag-straw ko. So yeah, first nato i-taste test kay kaning ilang milk tea. Tara, plain. Makita na ko ang mga sugar sis, naglugdang yun siya na siya diri oh. Uy, ginoo ko. So ang milk tea diba i-shake na nato gamay. And mutuod jud ko sis nga ang milk tea di jud siya kompleto kung walay pearls. Mo jud siya nakalami sa milk tea. So yeah, try na to. Ay, murag. Masikep! Tara. Kung magsugod na tano, tilawan na nato ni ilang milk tea. So, i-mix na to sa siya. Okay. So, first of all, pag-sip na ko, kani pa ako nakuha, kaning milk tea. Wala pa ako hog pearl. Medyo, dili siya ingon katamis. Ambot ha, kung tungod ba kay wala siya na mix og ayo kay na makita jud akong sugar na add na siya diri sa ilawom. So, siguro i-mix pa siya og tarong. Ganun man nila gi-mix dito ka, oy ginoo ko. Mix pa tarong. Na. Pero pagkakuha na nako ano sis, pearl. Ano sa nang isang nasa ko likod, oy mura na magiababa. So pagkakuha na nako sa mga pearl mga sis, murag nitamis jud siya, pero lami siya actually. Kuan lang kanang medyo di lang jud siya ingon katamis kung walay pearl. Just nga na to ay pares of fries. Lami siya ipares. Yummy fries. Lami siya ipares sa milk tea mga sis ang fries mo siyang maruya. No, kay tamis ang milk tea niya ang fries kay. Ka-weird ba ni? Uy, murag maruyaw niya. Kasi siya ba sa
maruya sa McDo, oy. Lamian ko ni nga milk tea, sis. Mo ni nga milk tea, hindi ko kabuhion, sis. Okay, so on to the next. Mag-sip-sip lang yapon taan nila, siya in fairness. Actually, mga sis, gusto ko makatilaw sa ingon ani sa Kenny Rogers. Na sila yung murag soft serve na milk tea. Like, milk tea siya, maghimo nila ice cream. So, dami siguro feel na ako. And na siya pearls, mga sis. Okay, so next mukbang or next na food review na to, ato na siyang tilawan, no? Kaya, next is this one. McFlurry na Oreo daw. So, inanang itsura. Amoy kuan siya, sis. Amoy kape. Amoy Oreo, actually. Oreo yung giduk-duk gisagol sa Sunday. Wanna try? Try it. No, I thought you want to be in this food review. I don't like Oreo. So, di na nato pugso, no? So, nag-iwan pa ako ganina, kids can tell, di man di mo tilaw. Siguro kung i-ref, hindi na ako balik, okay, lami siya siguro. Okay, personally mga sis, di legit ko hilig og kape, no? Hindi ko hilig kape. So, i-try na to, isaw-saw siya. Saan na akong pambuhat diri? Uy, maramag. In fairness. Kani naman sis, mo siya kamote Q. Correct, mo siya kamote Q. Uy, ka-weird ba aning ako ano? Uy, medyo na siya pagkapait-pait chod kay malasan dyan mo nga na siya coffee. It's a no for me. Okay, next is this Sunday. Kaning Sunday nga na ay pearls. Inana itsura niya, no? Mura siya taho. Kana. Feel ako na may nang lugdang diri ang unsa ni siya. Wa ko kabaloon sa na siya ha. Murag arnibal. One, wala ko kabaloon sa ni murag sugar siguro ni nga melted na brown sugar. So, ano siyang i-mix. I-try na to kuha ning naa sa pinakailaw nga sugar. Wala to sis. Lami siya mga sis. Mura siya milk tea. Lamian ko sa pearls mga sis. Lamian siya ng pearls. Lamian kong naka-frozen ni siya. Hindi siya inani ka tunaw, no? Ano mga tunaw, manggod ni akong mga pagkaon dari. Init manggod kayo sa Pilipinas karon mga sis, no? You wanna try? Tell me. I don't like. And I like the hot fudge sundae. Kanilang daw iya, oh. Hot fudge lang daw iya. Okay lang. You wanna try sausaw the fries? No. No? What is this? Salsa? You sausaw it here. Sausaw it here. No. Hindi kayo ni siya pagkaon. Kani siya, I will give this 5 out of 10. Kaya marag, siguro sa mga coffee lovers dira, kaya ninyo ang lasa. Medyo matapang siya sa ako. So siguro sa mga mahilig og coffee, laban na ni sa inyo mga sis. Pero sa ako, no. So kani naman siya, lami siya, I like it. It's 10 out of 10. Lami siya mga sis. So di lang nakukot doon, no? Kaya murag, nagsugod na jug sakit ang akong tutunlan. Kaya grabe na siya kadamis ni akong mga gipang kuan-kuan. Dali na dahil siya i-compare. So di na ako mo tilawaan ni, no? Hindi ako mo tilawaan ni. Hindi na na. But, marunong na i-again hidris akong video. Yung hot fudge. Nara, oh, baby. Is it yummy? Yes. I will give it 10 out of 10. 10 out of 10? Why? Yummy. Okay, so ang last na to, dari ang mga sis, kay kaning rich chocolate pie. So, kani siya is 29 pesos. Tanaw na to, kung asa mo abot atong 29 pesos, no? Kung ala Toblerone ba ang naa sa sulod. So, muna siya ang itsura mga sis, no? Muna siya, no? So, as you can see, crust, gihapon siya. Na siya crust. Ato siyang tilawan. Okay? So, tanaw na to kung melt ba yun siya. Kuan siya, gooey ang iyang chocolate na And, ano sa pa man ako maingon ani, crispy siya. Crispy siya kaayo. Nya. Ako malasahan, no? Ngahay pagkapait. So, di siya yung natamis good kaayo nga pagka chocolate pie. Rich, you know, ng chocolate niya, sis. Mailhan niyo mo siya, nga dili siya ka ng di siya puro asukar lang gani. So, iyan nagibutang sa ref ang iyang leftover na sundae. And these two, butang-butang ko siya sa ref, no? Kay hinahinayan na nato unya mga sis o kaon after meal, dessert. Kay murag, nag-start nagmilo akong ngipon, sis, kanang murag kalain ba? Kani mga sis, I will give this parang mga 8 or 7.5 out of 10 kay kuan. Lami siya, lami iyang crust, dili tamis iyang crust, which is okay siya kay tamis magud ang sa sulod. Pero di ko din na nakatamis good. Sabat pud kay si mama.
sis, kung nasa pikas kwarto, no? Wala siya nagsamok-samok diri. Akay mura rin siya decoration diri ganina. Wala siya ibukas. So, yeah. Gusto mo ko na ako unta nga mag-judge po siya sa food kay para makuan po na to ang side sa mga bata kung sa ilang kuan niya kay lahi mo siya kapag kabata pilian man siya so tay mabuhat ana. So yeah, mao ra to ko ma-recommend kani Enk gid siya si McFlurry dili ko ganahan kay kuan siya tapang siya kaayo kani choco lang carry lang siya kay di siya ingon katamis pero mo gyapon makaumay gyapon siya like ang iyang chocolate kay medyo pait slight lang man pod pero di siya ingon anak katamis kanang namighapon siya i-snacks or i-dessert after a meal. So yeah, ang ilang french fries forever favorite. All siguro to sis. So yeah, all in all nga nabayaran ako is 310 pesos. O di ba? So 310 pesos na nakay diabetes ba yun? So mo na siya, no? So di lang siguro nato orderon tanan uy kay mura ang ispo gayo. So, ma-recommend ako kanilang jud. Kanin dalawa. Plus fries kay dami kayo. Love! That is it for this video mga sis. Thank you so much for watching. And if you're new to my channel, don't forget to hit that subscribe button. And leave a comment down below. Nag-enjoy mo any nga video and give it a thumbs up if nag-enjoy mo. And kung na may suggestions for my next mukbang, food review, makeup review, you can comment it down below para napit ko idea for my next content. Thank you so much for watching. Bye! Bye-bye. See you next time. See you next time. Thank you.